Na. Kita ko lubot. Okay na. Ha? Kaya ako dito karon kay Bang, ikaw nang sauce mo. kamo to usa. Hello guys, this is Eric Hilot of Digo City, Double Luzon, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Filipino hilot. Ayan, mahayong adlaw po sa inyo. Ha? Ayan, Happy Father's Day. Happy Father's Day. Happy Father's Day. So ayan, hello po sa mga subscribers, mga viewers ako na pinag-use karon para nakakita ng video. Maraming salamat no. Kung karon pa nakakita na, please subscribe. I-click lang ang bell button para updates kami na ina-upload mo ta kanila, comment, like, and share. Comment lang mo kung ano na mo mga malatian nga ginapamatahan ko karon mo wag gyapon mamayo. Comment lang. Ayan na si na si Nanay dire. Babay po nanay sa Enjoy po Sila siya. kay ka 77? Hmm? 77? Naday ka. Di ka 77? Oo. Edad ba? Edad? Ha? Edad? Edad? Oh. 77. 77 years old. Si Nanay, ayan, nilok sa mga senior citizen. Ayan, hilotan na si Nanay kay Giobo. Giobo ka, Giobo, Sipon. Giobo, Sipon. So ayan guys, shout out po sa lahat ng shout out po sa 5 countries viewers, Malaysia, United States, India, Indonesia, Philippines. Thank you so much sa lahat ng mga OFW. Ayan, shout out po sa po ang mga FB friends, Facebook friends na ko. Hello po sa inyo, I love you guys. Ano yung kapas mo? Ay po siya ba? Minaw. babay nanay, babay. Tanaw po siya. Oh, na-pray dada, pray po. Pray say po, pray. Oh, okay, sino ka? Pray dada, pray. Pray dada. Ganyan man yung kaon. Dali. Ano sa nato nete? Dali. Dali. Ito sa jeep ya, sa hangin jeep. Dong, ihagi ko sa dito dong. Ya na jeep sa hangin no, sa bangko. Daling. Yan na ding sa bangko yata. Diri Ayan, diri sa bangko ra. Bangko jeep. Diri. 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 Diha Na. ka. Oo kana. Alizay! Alizay! Nasaan ba? Ano? Uy, baby shark! Ito lang nagwasin. Wala. Nasa yung nagawas din? Nasa yung nagawas no? Ano pa ibayad? 5. Ah, Pinaalag na ni. Ito, nailag ni white lagi. asa Sapon. ada this at ba? Dari pizza at pang ready eh. Agag-gaga. Agag-gaga. Kapasag na akong ano. Sa kagnawong. Basa kagnawong. Basa kagnawong. Say. Ay. Kita mo. Masakay lang siya, masakay. Kita mo. Ay.
Kau tayo lang to. Ipagbusan na to. Asa to? Pagbusan. Ato pulbus din. Ambil ka na ding kay pulbusan na to ning bata din. Ito. Ito. Pizza. Give me yan! Hangan ba? Enggak, cak. Hmm. Tama. Mata. Dili. Daig. Ha? Sakit na direct. Sakitan din sa mga. Sakit Mayroon kayo ba? magayo. Muubok. Ay. Manuhot manete. Ha? Singot uga. Oo, lagi oh. Mag-uli mo kag balero, mag-iisip-isip. Papabutan ka dito, aircon. Kita uy. Masarap din, gatas ni Saysay. Yay! Lang. Kita kay, likod kay Rick. Ito na gumayan ay. Iguro dyan ako anong ba? Panuhot, grabe panuhot. Grabe man yung panuhot. Grabe. Oh, muna naubo. Sige, ito ko kambyo o kisip ko. O, nag-iubo ka kay panuhot. Mahayong tanig makakaong kag lumpia. Kumibo ay lumpia, ang cake man ako. Ah, cake din. Ah, mamalit ko tag cake. Mamalit na yung tagkik. Mamalit na yung tag. Gusto kang Kamay cupcake. naman kayo. O na may slice cake. Duha yung kabuk mo yung system gan. At sila naman gud ang mga anak ni bahin-bahin. Pila rin gud sila kabuk no? Ay, laman ng baluton. Sila na nag-bring house. Yay! Ito gina akong kanon. Akong ulawon. Mama, tamang. I know. Nanay. Agad, kasabit sa kong ipon, na ikot sa ulo. Ang hako pa dyan. Nag-swing doon na sila. Wala pa. Oh, swing. Sila daw adlaw nila pi. Wa, 350. 350? Sa pliti pa. Pliti. Plete niya, 200. Ma'am, Ano pa siya na motor? ikaw, plete 200. Masahiro. Wala siya na motor? Wala. Plite. Plite, jeep. Sabar. Dali. Oh, dili lagi mo kat-kat. Ayaw kat-kat. Di nakakatulog. Kung asa nakakatulog. Puli-puli may Eric. Baka sarap ka mga. Ba. Huwag nga, patulong balik mo pa, ma'am. Dili. Dito niya. Ito ba lang sila yan? Puro din nga paggabi.
trabaho, mga marites. Ambot. Basta. Ano na? Amo tigil dito. Baluburo. Si Nick mo nga. Asa na trabaho si Ilay. Bro, naabot na wala ko istorya. Ato mga happenings wala ko istorya. Ino na mo nagtrabaho sa urte. Paminaw lang ko. Asa na yung trabaho si Ilay. Wala, naabot na yung istorya na. Tata, gini, wala, may tatata. Uy, ano nga naabot na dito? Live. Video. Nadia? Video. Kalihok ning bata. Kwato yung gatas ding te. Ito ni painom mo gatas ni Kadalas unsin na din, jute. Ano man po siya? Paparita na kalas unsin. Adlaw tato, pwede lami kayo. Pite. Pite. Dali. Kaya unong kabuan nga. Unong kadlaw na kuhay ligo ba? Uma, di na po kakaligo. Eh, kuhan ka ng, ini, tugnaw man, hindi kabuntag. Nasipon ba? Ligo lang tao ka. Tigligo, ang komisay nasipon. Dadaw kung maligo. Kaligo ko ani, kana, ang pulis. Merkules, sunod semana. Ngayon si Rooney, ayaw na panglaba. Kaya mo ko ang tubig. Kung dili ko maligo, pero maglaba ko. Di ko niya palabhon ko na. Mabaho ta. Hinay. Hinay. Kaya nag-practice man Jod. Hinay. Hinay. Hinay Jod. Hinay. Sabi mo balay sa, Hinay. maglabas sa ilay. Siya. Siya, unsa ra siya mo in siya. Alas 11 sa gabi eh. Hantod alas 7. Karon. Nanaha. Kasi, Katong unsa ang aras? alas 11 sa gabi eh. Kunya, karon? Kani kanang kadlawon gabi eh. Alas 11. Ulit alas 7. City. Nasaan To kay nakon sa ganito nila pa. Balik Team dito kay building. na team building. Oh, sipan. Irog dito, irog daw dito. Irog dito ba? Irog dito. Irog kuya si Ding. Kaugaw tiil kuya si Ding. Ugaw. Wala pa closing ang gan? Holy Cross? Taporeso? Akong kuan ba, sa akong siguro ito pawasin. Unsa? Akong kuan ba, bedsheet. Asan ba? Palondre. Wala gini, pawasin Laundry dito. ba? Ito kang kuan gini. Sa akong suguon. Dako. Sila ko. Siya ba akong sinusugo? Nya. Biyaso. Ano yung ginauli ay siya. Lite. Okay, uli manggod. Ayan. La. Sila ang sinusugo. Dito okon. Baby ko. Pagkayan ko. Kani ako. Suot doon ba kay? Bugaw. Hugas og plato. Di madapat niyo. Guys, kita ni koy. Ay, dapat to ding. Kita ni koy. Ay. Aper. Kiss mo. Nakita mo sa Gaisano ba? Nakita mo sa Gaisano. Ne? Ito na, itong anak ni Conbak. Anak ni Hilario. Asyaw? Asyaw. Hmm? Nakita mo ng asyaw. Asyaw? Yan sa daw. Ito manghilot ba? Oo. Sa daw siya nga. Nakita mo sa Gaisano. Siya ba suguon?
ini. Bungkag na yung klima. Bungkag na yung klima. Luwa, luwa. Wala pa maniwas. Wala pa. Kaya wala ko gibuyo. Nadyo ko yung anak, ito ka nang luwaanan. Si Lilia kayo, may luwaanan na. Karang ibang prima ba? Ling, Ano, Tinanggal man naman ano? o Sila ibalin sa pikas, i-charge. Uwi na lang siya, hindi lang po. Kasi tagaan na kay lata. Huwag mo lata. Hindi ka Tagaan piyaman. taklog. Oo. Adili, katong isa. Hindi ka pakulto kaya Ako, ah. tagaan siya ba? Karton. Kaya higda good. Uli, kasi luwaanan. Tulo lang yung bumo siya. Kuwan day ka nag-tissue. Kanay? Oo. Ito, Tissue. at least, ah. Tissue ba niya? Isod lang si Lupin. Sama nagdal. No, pagdali. Usa ka itong likod, likod. It's you! It's me! Abi to gatas niya din. Nasa rep. Manjiri, manjiri, kami. Be. Agay. Ayo bu, ayo pati na dia, kay naya po manu. Sige, itarik ay. Meron kami tayo. Gaya mo na eskwela. Para, buntag eh. Alas 200 doon niya, alas 5. Ah, ay, sa'yo din siya gikuan. Guys, kita rin. Ano sakit ako ha? Isamot akong hawak. Kaya si ubo. Ayo. Guys, kita rin. Sino kong hana-hana mo, Alizi? Namot na sa kasimana. Ano nga magali-ari? Dito? Ulan-ulan man ko to. Pagin ko nga. Matukod to. Ulan-ulan man. Kamatun lang akong udto kay kita rin. Mato lang akong udto. Kamatukod naman si Eric. Kita rin. Tanawa lang sa pikyanan. Skip kayo yan. Ano, maglakaw ganyan. Gusto ko maglakaw na yan. Ba? Na akong nagkita sa akong classmate ba sa Mercury Drug si Nick. Siya, 79 na siya. Ito nga, uy na. May epidemulakaw. Pero sakit na yung tuhod. Dagko mo sa likidad. Puyo ha, puyo. La. Kuya Siding, Pwede debog, no? ayun, nabasa na. Likod mo. Gusto siya, init siguro. Dili ko nag-init. Huwag na ako ipon. Dito. Oh, Mama! Mama, she's scared of the man. Mama! Balik ko rin putong ding ubanta. Kapit 5 lang no. Sorry mo ka. Ikaw lang ka to. Dito magbiko ka. Hindi ko maganin na yung gabi eh. Lumagbi ko dun oh. nanay. Ang bulok ko karon gumagilot. Ha? Dili bayad pa galing mo. Nagusik ka gulingan na kuwan. Baby, Pwede na dato na lubi. Kung pwede, ragod bayad ka dito pagaling. Asa ba ko? Gani pa. 5 man siguro. Pasal akong tissue. Iya bore. Dala ko tissue kay Yung kalot ang umabiyaan. on. Nawa mo. Nawa ko nawa. Ngayon sa inyo ni Asyaw. Tanang lang sa edad na ko. Ah, tana siya. Ah. Ikaw man tayo magtulog yung mga guys. Yeah. Sophia. Wala siya tana. Nabi kaya wala na din ko kaon. Siya man suguon pinili nakyan. So si Yan, Tiyan ko. buhi pa tayo. Ha? Si Yahong. Ha?
Yuhong. Na? Katong magbike-bike ba? Ah, si Tia Lipong? Libhong. Oo. Lipong. Senior lang Lipong. Pila na? Ayaw, ugaw! 60. Ay! Pwedeng. Mao mo to sa kasakayan ng bike sa una. Ah, Kung sakay mo ko sa iyang likod. sakay kay. Oh, sa likod sa iyang bike. Ah, Diba? naisakta na siya ba? Yung mato dito sa likod, di ba? Hmm. Kami nyo na. Mangod banday kaniya no? Mangod, gamay pa na ako. Siguro nag-edad siya og 20 G's ko. Kuan na si Tia Lipong ka na. Lipong. Friendly. Lipong. Yung may istorya, ano na? Oh, Ah, oh, ayan. Para ka yan kam. kaka. Ah, guys, kita rin ko eh. Lipong. Punghi. Punghi pachuy. Punghi pachuy. Dali na. Punghi pachuy. Bugnaw kayo mong lawas te. Sa kuan ba sa kuan lagi, pan. O sa igang, pati igang nga ay. Ikang mo kay diya. Igang. Mapang aircon, yan ko. Kung bahal mo kay bayad. Ako yun si Nick, mag-aircon, magabi eh. Magabi eh, di naman aircon. Laura. Kuan ka ng pan. Luos ka lang sila eh. Artipid ba? 40. Sila yung meron mo. Kung magbayad nun. Sila. Ano ito? Sabi na lang kayo, panday na, yung mga di pan, uy, magtrabaho sa lulod, ngit-ngit man. Tulad siya pa, suga. Ah! Oh! Ha? Natulog pa! Ha? Signal. Signal? Sister? Okay. Natulog pa. Tatay! Ipit ka na. Dali na, dali na, dali na. Tigda sa mo. Kasi may natulog. Kailis ako sa nina. Hey, Alisay! Dali! okay. Hello. Alisay! Macarena, bababara. Nasama na ko na eh. Kita na lang itong. Mama tumoy. Baka naman. Kita na lang itong mga bisita. Alisay! Saka sila pinilpi. Luan mo? Kamay lang ako. Luwa ko. Alisay! Tanggal ng plima ng nanay. Ang Ay, iyang ubo, plima, panungot, natanggal na. Walay tambal-tambal Plima guys, ba? may gawas ng plima. tulong na ka daw si Gaw sa plima. Ya, mapat akong tambalan eh. Pinala na. Ayaw na. Si magawas ang plima. Oh. Ayaw naman na. Ayaw, say! Ay! Ali! Si Kuan ba? Si... Wala ba kung hatag og Kuan ba? Donation ba? Sa trabaho din na. Hatag lang siguro ko no? Kaya mabali na si Pitas ba? Guwapo naman. Yeah. Pagbilang ka. Hatag lang siguro ko no? Ito ko ni hatag. Sa kaon, wala. Kurente, wala. Ikaw. Hatag lang ko no? Parang, tapon naman, way bayad. Ano, ang istorya ba? Kunya na lang ka mabayad kay ingnon ka. Sure naman. Kay, Diba, kunya lang ka bayad o ingnon ka bayad. Ayaw! Kuan ka ng- sige. Ara! Ay lang ka. Kuan ha? Di lang? Pwede pa motog ka. Kaya, ibatan ko nilagkat eh. Kaya, masudi to ba sa katan? Ah, mabali na ka. Oh, bali na. Karon yung kuan, blessing ni Cardos. Wala na ka na sa sulod. Ha? Wala na.
Wala na Saan ka. mo puyo dahil sa sulod? Saan mo puyo? Sa dako, sa gamay. Sa imo ang igipuyan. Si Kuan, si Nadako. Dako. Si nanay, asa man mo puyo? Si, Nanay. nasa, kami doon, tulo. Ang Patay tulo. na! Tulog. Patay Tulog na! ka, Wala kwarto? sila ko lang yung susi. Tulo ka kwarto. Kamu ha, kamu ha. Tulo ka kwarto? Limpyo diri kay kamu na nabilin diri. Oo. Oo, kamu lang puyo diri. Awa. Hindi pang kaon ang sunod ani. Tulo din nakakwarto tayo. Tulo? Kakwarto? Aga ito, dora. Mura lang. Agay, agay. Ay, sige direk. Ay, direk. Tataas man sila basta maasim yun. Ay, Agay, cellphone daw, mapako na daw. mag-anak ganit ko matulog. Kita ko kung diri oh. Uy, kita rin, ay. Wala ko na gusto kumain ng street, og lakaw ba? Hindi naman na may stress. Ayaw! Tiguang naman. Sakit man. Tiguang naman, hindi na may stress. Kaya kita ulit tao. Aba. Tulog na ta? Tay? Tulog? Tilapan na nga pulbo to. Baka ko dito rin ba? Marpan kayo ni. Grabe. Ba? Wala mo kung bayad sa tubig ko suga. Ay, kita Eric. Kita Eric. Anak ra. Ay, Tingog, tingog, tingog do, tingog, tingog ka ha. Tingog ka sa ano ko pauta. sila eh. Kato naghilot kayo ni si Brenda daw, Asika daw, si Gloria daw nag ano na no? At stroke, pagyaman. Naghilot ko to. Ang kataga naglaway ni Bull. Kaya karon niya ato sa kanilya. Hilot ko yung si Lilia. Shoot man, shoot. Kaya yung panaog ko. Panaog ko si Lilia. Panaog ko Lilia. Ito mo! Ali! Ali, baby Ko nga, say! asa ba yun mo? Asa ba yung may hilot? Kato siya o katong isa? Ibalibaran ko sa kanilya. Di kuan Junjun. Ay, ay, ko. I-recommend ni Junjun. Yan, ikibalibaran. Makarina, makarina, Asa? Katong kuan. makarina, makarina, Katong madipili. makarina, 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 Dili sa iya. Kumana po ilang diyan. Gay. makarina, Irekilot, dili. Irekilot. Dili lang irekilot. Makakwarta sa Eric Hilot, makakwarta. Wala may magkuhan sa inyo. Ulap-ulap sa kaya. Ay, gamiton. Hindi na pa alam. Oh, makarina, makarina, makarina. Tapos moro ba ganing nga to naghilot ko siya ha. Makarina, makarina. Katanaw, baby shark do. Nagdula ta. Ay! Ano? Matarik, may street correct, no? Ha? May street. Ako mga sanina. Ako mga pantalon ba sa una? Ma-strip? Ako nang, ano, may street na ko ba? Di na ako magpapako. Oh, kada semana ka pahilot. Si Mana? Ah. Ika, kuan ka nang, Asan ba? kata mo kung asa-asa. Kata ni matay nga. Sita pa to? Andrea, mama ni Andrea. Wala ganda siya ni anak ba? Street, dok bako gyud siya. Sus, imagine day kung tiguan ko nga anak ko no. Wala pa mga matiguang. Aton na siya dito kay istorya ni Inday. Muna ang pagkamatay niya, nihata di si Inday. Kung namatay niya si Kwanday, Nina man to. Namatay si... Karaan man to simbahan no? Tigaan niya. Gata pa. Pila ba akong hatag pa siya? 500? Kung ayaw Inday. Kay Kwan, lubong na.
guys, kita di ko eh. Kaya din ko, sakit kayo. Dire. Sakit kaya na ano. Obo lagi kay magbino ang magtutoy. Yay! Kita. Yay! Kita rin. Yay! Kita rin ko eh. Dorang ni paniya kung ikat. Ini bugdo. Bagong taon. Eh, di bugdo. Yay! Kita rin. din. Angat ate, angat. Angat te, para di ka mapako. Angat te. Na, wala na rin mahulog kwarta. Puro na, kon, Tikas. lungkab. Lakar ba na siya? Lina! Isa. Ano magumuko nga ni Gido? Dugay mo wala. Panuhot na. Panuhot. Kuan gi kanang sa una ba nga. Pag kuma tindahan puti. Singon, siya matog-aircon. Pag kuma magayon yun mi ato sa Arnaldos. Galibot agad tikpan oy. Ngaon mi. Galibot yaman. Mag-video kami to. Ayun na, te. Tayo pa nang tikpan. Te, Ha? ayun na. Jesus name, ayun Kaya, na. ay salamat. Pero ko kwarta dala rek. Pero, Ijikas lang. Ijikas lang. Pag kumana mo kanta na po. Matulog kami nagkuhan mo. yan naman ako kilot guys. Thank you for watching guys. Buta po rin. Subscribe. Buta pa rin. Shout out po sa lahat ng mga senior Ano ba? citizen. Uga na Thank you ka so sa much. ano? Tikpan? Ay, bisa ko pagkakasubscribe po. Please subscribe my channel. Love you guys. Among presidente.